Usa sa atong mga basic desires o mga efforts nga ato gyung gustong makabot aning kinabuhia kana gyung kahiusa, unity. Kay hibaw man ta nga kung magkahiusa na ta, mosunod dayon ang kalipay, kalinaw o kauswagan. Lingyay mong tupad na nagkahiusa na mo sa inyong balay. Nakono. Nya kining maong pangandoy nga magkahiusa ta, bunga ni sa atong pagkalarawan o kasamahan sa Ginoo. Diba? We are created in the image and likeness of God because God Himself nagkahiusa sila. Maunay ilang nature, usa pero tulo. Nya mauna nay mo hatag nato og gitawag og model sa pagpuyo sa kinabuhi. Makabot ang kahiusa basta ma-connected ta sa tulusad ka persona sa Ginoo. Mobitang niingon si Kristo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pasabot i-connect sila sa tulo ka personas. Mo nakitang tanan, pulos kita gibunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Connected na ta. Ang problema lang, dili ba nato putlon ang atong koneksyon? Pwede magputlon para gud ang atong telepono, pwede man na nato ipaputol. Kanang koneksyon nato sa Beco, pwede man ipaputol. Ang atong koneksyon sa MCWD, pwede sad putlon. Gay kaduhang lingi sa imong tupad ing na wap maputol imong koneksyon. Wa. Oh, naiuban na nga putol na. Karon atong tan-awon ang unsaon nato pag-connect ngadto sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Basic lang para makakuan ta. Diri sa unang pagbasa gipahinumduman ang mga Israelita nga kining atong Dios purti gyud kagamhanan, purti ka mahigugmaon, purti sad siya ka maalagaron. Nya sa atong ikaduhang pagbasa gipahinumduman sad ta nga kining maong Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo ang ikatulong persona mihimo nato nga iyang mga anak. Oh, kanindot no? Nakuha na mo? Gamhanan kay natong Ginoo, nagsigi ni siya atiman nato, nya gihimo pagita niyang mga anak og manununod sa iyang gingharian. Nya si Kristo ang ikaduhang persona misulti gyud, ako diri sa ebanghelyo, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. So kanisang Ginoo sige ginigkuyog nato. Nya kun mao ni ang sitwasyon, unsa pa may atong gikinahanglan, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Pero ang problema, wa ba nato putla ang atong koneksyon. Mao nang gipahinumduman sa tubag nato sa Salmo nga nag-ingon, bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ang Israel gihimong bulahan sa Ginoo, pero sad to say ilang giputol ang ilang koneksyon sa Ginoo, maotong nagkinahanglan na sa tag Mesiyas. Niabot si Kristo, bulahan ang tanan nga mga Kristiyanos, pero sad to say daghang Kristiyanos ang nagantos tungod kay giputol na sad nato ang atong koneksyon ngadto ni Kristo. Nakaron, unsa may atong dapat hinumduman, ang Amahan gitawag na siya creator, siya ang magbubuhat. Kung atong higugmaon ang creation, atong i-preserve ang creation, magamay ug madako, basta created by God,
atong i-preserve connected ta sa amahan. Mao na si Saint Francis of Assisi kuno, dito mo patay og lamok hasta kanang utitod, di siya mo patay kay part na sa creation. Mao bitaw nga kun ang lamok mupaak niya, iyang papaakon ana. Ang mga utitod kun mudogok, iyang saburan og pagkaon. Pero ako mura mag-ako tong gipangpatay. Bahala na unsaon na pagsabot, no? Ang ikaduha, ang anak, ang second person, gitawag siya og Savior. Salvation ang iyang gihatag. So, kaluwasan sa kalag. Muna siya nagpapas sa atong mga sala. Unya, ang Espiritu Santo, the third person, sanctification. Ang pagsantos nato pinaagi sa sakramento, mga sakramento sa simbahan. Ana, sige, i-check ko no ang imong kinabuhi karon. Connected pa ba ka sa creation? O imong giguba ang creation? Connected pa ba ka sa aktiba ang kaluwasan? Imong kalag, wa ba magpadong sa impyerno? Nya katapusan, balaan bang imong kinabuhi? Aktibo ba ang sakramento sa imong kinabuhi? Okay, atong testingag check. Kaning akong pag-misa karon, di adire. Unsa man ni? Makaayo ni sa creation o makadaot? Check. Connected sa amahan. Makahatag ba ni kaluwasan o kadaotan? Check yapon. Makapabalaan ba ni o makapasatanas? Check. Di sa to pa, kining akong pagbarog, pagmisa, padayonon ko ni. Kanang inyong pagsimba, unsa man na? Makaayos creation? Check. Makahatag og kaluwasan? Check. Sa tong usa, makapasantos? Makapabalaan? Check. Di padayon na ang pagsimba. Sige, aritas laing buhat. Kanang pagsigig libak, manglibak ka ba? Makaayon as creation? Okay, masakitan man ang tao, di nadaot ng creation. Part bias creation ang tao. So wrong. Makapabalaan, makahatag ba nagkaluwasan sa kalag? Wrong yapon. Makapabalaan ba nas kinabuhi? Wrong. Ayaw na panglibak. Kanang pagpuyo-puyo, puyo-puyo. Ang sama na, makatabang ba nas creation? Makatabang, okay, matao man ang bata. Check. Di ba? Check na, makaayo man nas creation. Onya, makaluwas nagkalag? Wrong. Kaya na, may sala. Makapabalaan na? Wa may sakramento, di ka pabalaan? Wrong. Usaray check, duha ang wrong. Wrong na tanan. Kay nagkausa man ang Espiritu Santo, ang Amahan o ang Anak, naalay usa na nga maputol, putol na na tanan. Kamao na mo check. Kamao na mo? Sige, aritas kinagamyan. Kanang mo kiskis kaskilay. Nya imong badlisan. Unsa man na? Naka-preserve na creation o nakadaot? Wrong. Nya, luwas na. Nakahatag nagkaluwasan sa imong kalag. Kay nahimo sad kang masinahon. Wrong. Nya, makapabalaan ka na nimo? Di sad, wrong. So pasabot, ayaw na buhata. Kana, gamay kayo na buhata. Kanang pagpangutang, kanang mangutang ka. Ang sama na,
Mangutang ba? Ewan na kay kwarta. Makaayo na sa kreasyon. Makaayo kay makakaon man ka. Oh, check. Ana. Unya, pawagtang na sa sala, makaluwas na. Oy, kasagaran, mag-away, inighumas, utang, arong. Makapabalaan na. Oy, mamakak ka usahay, pati mo ka pamakak, arong, ayaw pangutang. Unsa may gustos Ginoo? Pangayo. Pangayo. Kanang same-sex union, kanang same-sex ba? Kanang pulos babae, pulos lalaki, magdog, magbinyuay, makapapreserve na sa, makapahatag nagkaayuhan sa creation. Dili, kay wa may mataong bata. Arong. Onya, makapaluwas na sa kalag. Dili, kay sala sad na. Wrong. Onya, makapabalaan na. Di, gyapon. Kay wa may sakramento. Arong, gyapon. So, ayaw na siya. Sayon na kay check, no? Sige, lingay mong tupad ing na musta man connected ka sa Holy Trinity. Ing na ba? Na connected ka. Kaning pagpalit og slot, unsa man na? Pagpalit og slot ato kuno i-check. Unsa man na? Makapaayo na sa creation. Oh, check. Makaluwas na, makaluwas. Siyempre, luwas, check. O niya, makapabalaan na. Kapabalaan, check. O sige, yung palit og slot. Gani, sa atong sitiyo, nanatay nabuhat na sang laing tulo kabalay. Katapusan na lang ni. Ako lang niyang i-explain anong katapusan na ni. Sige, atong tanawon, ikapila ning balay. Ika-87. Mauna ang before niya after ano na siya ika-88 mo na before niya ang after popariha raman so basi gubaon gitong primero tingali ika-89 mo na ang before kana anon gubaon ginagnaw niya after di ba na sila creation. Luwas. So, mo na ato sang katapusan kay among gisubay-subay ang sitiyo dili ra to paghimog balay, pagtabang po to sa mga kadtong mga nanginahanglan, tanan yung mga kabos, hatag tagbugas, hatag tag assistance, purting daghana na nanguha diya. Kung ato yung istriktuhog subay, gikas pag-approve sa sitiyo, more than na ang atong na-spend. So, mautoy sitiyo part 1. Ambot og naabay sitiyo part 2. Kutob lagdak sa 89 kabalay. Pero daghan kay mga balay or mga pamilya atong nahatagag bugas, nahatagan og ayuda para sa pagpa-ospital hasta pa sa ilang mga kanini ang pag ginagmayng pangayo. Gawas anang mga balay nga atong gipangayo tag sa kabalay gyud. Daghan sa tag mga balay nga gipanghatagan lang og atop, bongbong, salogra ang atong gitayo. Niyara na dinis mga kilid-kilid. So atong i-declare nga hurot na nato gasto ang atong sitiyo katong part 1. Maghimo lang niya tag sitiyo nga part 2. Atong pakpakan ang tanan nga nipalit og sitiyo. Salamat kaayo. Mao na siya. Nya ang ato sad nga slots, ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, nahalina na sa tag 22,549 ka slots, naapay 37,451 ka slots, nga available, tag 500 pesos per slot. Yan na siya 16 slot challenge, nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na po tag 33 ka challenge as of yesterday. Para nis atong kumbinto. Kanang kumbinto nato human-human na pero daghan patag bayron noon sa contractors og mahurot nig palit makabayad-bayad gitas tanan. So mo na akong hangyo
sige lang itagpalit kay makapahiusa ni nato sa Ginoo sa Santissima Trinidad. Nya ngato sang Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para dito sa atong kapilinya di Fatima na natayhalin nga 656 ka slots as of yesterday. Napay 5,344 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Ang akong hangyo nato, kamong wapa kapalit, lingay mong tupad, ing na wapa ka kapalit. Kamong wapa kapalit og MMHD, kay 600 pa man ni 56, nato pa, daghan pang wa kapalit. Karong buwan sa Mayo, gikan karon hangtod karong May 31, month of Mama Mary, paningkamutan natong makapalitag usa ka slot. Kutob lang sa gustong mo palit. O sa atong paghimo niini, mo sakripisyo ta. Sacrifice. Doon natay atong biyaan aron makapalit. So, haron mahurot ni nato. Unya, ang ato sang disap, atong disap, open pa, niabot na sa 196 ka slots ang atong nadawat, katong tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. So atong pakpakan ang tanan nga namalit na tog slots. Praise the Lord. Nahiusa na mo sa Holy Trinity. Nya ang ato sad nga YouTube, suportahin ni kanunay kay doon na sa ni siya i-share nato for the month of April 2024, last month, nadawat na nato ang monetization share nato niabot og 149,000 pesos. Pakpakan nato ang YouTube. Kadto sang atong gihimo nga special love offering last Sunday para atong itabang sa katong himuonong katedral dito sa kaning Palawan, giawhag ta atong Bishop Palma, nang waman ta ato nang ulikta, niabot pud to ang atong actual collection og 60,618 pesos and 75 centavos. Pakpakan nato ang nanghatag nya kay muramag maikog tang murimit ani nga bungkig-bungkig ato na lang gisirado, gipun-an natog 39,381 and 25, na siradong 100,000 pesos ang atong i-contribute dito. Salamat kayo. Praise the Lord. Kaning tanan nga akong gisgutan ug atong gibuhat, mauni ang buhat sa Ginoo. Preserving creation, saving creation, especially kita mga tao, and sanctifying creation, labi na gyud kitang mga tao. Himuon tang kabahin sa kabalaan sa kasanto sa Ginoo. Ug ato ning buhaton kanunay, mahunong gining tanang kamatay, tanang gubat, tanang kadaot. To sang pasalamatan ang Ginoo nga mihatag natog ulan, nya dili kayo kusog ang hangin sa bagyo nga niagi. Basa-basa pa itong grounds, no? Unaot unta nga doon na nagyoy mga regular nga ulan ihatag nato. Pero makita sa Ginoo ang atong kasinsiro isip mga anak niya kung kita sad magsigi og function connected sa Creator, sa Savior og sa Sanctifier nga mao ang Holy Spirit. Katapusang lingi sa imong tupad. Na gusto ko connected ta kanunay.